Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumanaakan niyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinunan. Ang mga matutudlo sa balaod, ang mga Fariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilahang gisugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilahang mga buhat. Kay sila wala man sila magtuman sa ilang gisawali. Nagbugkos gud sila og bugat kaayo mga karga, gipapasan nila sa mga tao. Apan dili gani sila buga bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa ka dagko ang lisudla nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang silang mga agtang o gibaligto sila mga bukton. Tanaw sa kataasan sidsid sila mga sapot. Gusto sila nga labing maayo mga dapit sa kumbera o mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan o tahuron dito sa mga merkado. O ang mga tao, mutawag kanila magtutudlo. Ayaw ka mo paghinganlan lang magtutudlo. Ayaw ka mo tanan, mga igsuon man, usarang inyong magtutudlo. Dinis kalibutan, ayaw tawag ka bisag kinsang amahan, usarang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw usar ka mo pagtawag og Pangulo. Kaya usarang inyong Pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo, kinahanglan mahimo nga inyong sunugoon o ipaubos ang magpataas o ang iyang kagalingon ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Kini panahon sa Kwaresma, no? Nagnawagan ni nato ni nag-awhag ka nato sa paghinulsol. Paghinulsol ba nga ito itong radical yung pabagos ng kaugalingon. Kini mga igsoon, mga nagitawag ito something beautiful, no? Sa panahon sa Kwaresma. Pero di lang ni beautiful, kundi sa painful, sakit sini. Kining radical nga pagbago. Kaya pabag-o gud sa maran sa usa ka operasyon ba? Makasamad hangtod sa punto, doon pag-antos ka sakit. Ang pabag-o, dili usa ka walay sakit na proseso. Labi na kung mahisgod kita bahin sa usa ka radical change yun. No? Pagbag-og yung tininuod. Mao kini hinungdan. Ngano nga, ang tao, ang tawag ni Isaías, sa tawag ni Isaías ba, iyang awhag na ito mapintas ka iba. Ingin po niya, ang iyang ipakasama ang Huda o Jerusalem ngadto sa Sodoma o Gomora. Usa makusog nga tingog siya misinggit
hugasi ang inyong kaugalingon, limpyuhi kini. Isalik ko ang inyong mga kadautan, gikan sa tubangan sa akong mga mata. Hunong na pagbuhat og dautan, pagkat-o na pagbuhat og maayo. Sa mga mapintas kayong paagi, usab, sa Jesus, sad. No? Nakasaway sa mga eskriba o mga Fariseo. Kaya nagwali sila, apan wala sila magbuhat. Bugko sila mga bugat yung palas unon sa uban. Kapasaan nila sa mga tao. Pa sila dili mo bakyaw gani bisag usa ka tudlo sa paglihok. Ang tanan nila ng mga buhat, gihimo aron lamang makita kana eksakto mao ang gipasabot gyud sa gihudagway ba, no? The adjective gigamit gihapon nato karon kana gitog mga Pharisees, no? Nga gikan sa nga mga Fariseo ba, Pharisees. Fariseo kita, no? We can Pharisees. Kung kita mo sangyaw lang usa ka butang o magbuhat ang lain. Matawag kitang Fariseo. Sa pagkasulti, kita nagtipakaroon ingnon. Dili ba kitang tanan mga tipakaroon ingnon man? Kita na ni kamot, papakitang tao biya. Aron daygon kita, ug tabunan ng ato ang ilag ng mga binuhatan. Murag mig maayo, pero maayo ba gyud? Ang simbahan, no, nag-awhag ka na to, no? Ning pagduol sa sakramento sa pagiguli, pagkupisal, labi na ning panahon, no? Pero sa lang katuig ni panahon sa Kwaresma gani. Kinahanglan ang mapaubsahanon o pag-angkon sa mga kasaypanan natong mga tao. Labo pa, pagpaubos o pagsugi di ini ngadto sa laing makasala ba nga tao usab sama ka nato bisan pa kon siya o sa kapare. Panangganti sa ingon nga paubsanon nga buhat dako kayo. Bisan pa ang inyong mga sala, no? Puong pa sa balang kasulatan sama sa sada nga pula, crimson the red, sila mahimong puti sama sa niebe. Nag-ingon sa Iyas. Bisa pa sila mapula juga ayo, sila mahimong puti sama sa balhibo sa karnero. Si Jesus misulti o sa kabutang, mas kahibilungan pag yun. Bisan kinsa nga magbayaw siyang kaugalingon, igpaubos. So magpaubos kita mga igsuon. Ang usa ka tawo muagi sa usa ka radikal nga pagbag-o siyang kaugalingon, magsinati gayud ug kalipay biya ug kalinaw. Mao na ang resulta ultimately ay kasakit pero joy after all. Magampo kita. May gumaon nga Dios, itugyan ko kanimo kining umaabot nga panahon sa Kwaresma. Hangyoon ko ikaw, ipakita ka nako kung sa kay kinahanglan nakong gitawtog usbon o talikdan ng kinabuhi. Kung sa kinahanglan nakong tutukan, idanag ang imuhang mahigugmaong kahayag sa mangitngit nga bahin sa kuang kasing-kasing. Kung magdala og bag-ong kinabuhi, paghuon bag-ong paglaong, mga bag-ong posibilidad. Tamangi ako sa paglakaw nga mas duol uman ni Jesus, aron mahibalaan kay gugma ko kay ikaw pag-ayo, o makapaambit sa imong gugma ngadto sa uban. Amen. Mama Mary, help me to serve others with charity, humility, simplicity, only for the glory of God. Mulangin na ang Diyos magagawa sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.